Good morning and happy Sabbath alang sa tanan nato nga mga kapaglaom, kapuso o mga kapamilya nga nagatanaw sa atong Facebook page, YouTube o mga television. Warm greetings from Hope Channel, South Philippines. Ang Juan Kapitulo 5, versikulo 39, nagasulti, susiha ang mga kasulatan, kay diha kanila kamo naghuna-huna nga aduna kamoy kinabuhing dayon ug sila mao ang nagpamatuod kanako. Mao kini ang ato nga dako nga paglaom. Niining kalibutana puno sa kasakit, puno sa mga kagulanan tungod kay puno sa mga balatian. In fact, naidaghan nga magatawag magpaampo tungod kay naay cancer, colon cancer, breast cancer, ug asa pa nga dapit nga naay cancer. Bahin sa lawas nga naay balatian. Busa ato makita nga kini nga kalibutan dili na gayud angay puy-an. Busa asa kita muadto niining panahona, dangop kita sa atong Dios nga maura gayoy magahatag kanato og paglaom. Apan sa dili pa kita mopadayon sa ato nga topiko ni ining kagabhion, ato iduko ang ato mga ulo sa pagampo. Amahan namo nga ikaw sa trono sa kalangitan, pagadaygo ng imong ngalan o Dios. Sa walay katapusan tungod sa imong pagkamaayo kanamo. Nining simanaha ikaw nagahatag kanamo og mga pinasahi nga panalangin, lugway sa kinabuhi og maayong panglawas. Ginoo, salamat niining tanan og labaw sa tanan. Usab niining nightly series nga gipahiluna dinhi sa Hope Channel South Philippines nga may mughatag kanamo Ginog paglaom luyo sa mga kasakitan niining kalibutana. Ginoo, ubani kami sa among pagtuon niining adlawng igpapahulay aron masabtan namo Ginoo ang imong tumong alang sa kinabuhi o ngani Ginoo magalakaw kami magasunod kanimo. Pasaylua kami sa among makasalanan ug tabangi ang amo nga mga pinalangga nga mga kapaglaom, masabtan Ginoo ang tanan nga mga tinago nga pulong dinhi sa balaang kasulatan. Kay kining tanan among gisalig pinaagi lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang pangutana mao, gusto ka bang mudayon? Of course. Kung kita naay mag-imbitar ka nato sa usa ka puloy-anan na bakay birthday, unsa bakaha ang salo-salo dito, ang celebration, of course sa pag-abot nato dito sa tugkaran. Ang pangutana, gusto ka ba nga mudayon? Mudayon gyud ta kay nice man gyud kaayo ang pagdayon sa usa ka puloy-anan. Ang atong Dios adunay giandam nga luna alang kanimo ug kanako, og siya nagaawhag, gusto ka bang mudayon? Mga pinalangga nga mga kapaglaom, dili ra ba gyud nga mudayon lang sa puloy-anan nga ordinary. Mudayon didto sa iyang langit nun nga puloy-anan nga iyang giandam. Pagkatahom kaayo mga kapaglaom, kung ato gibutang sa atong hunahuna og sa katong kasing-kasing ang mga pulong na batbat niining simanaha, igo na nga makahatag kanato og kalinawan o open ang atong mind sa paghuna-huna sa umalabot di ay kaning kalibutana ato ra gyud ni biyaan dili ni maoy permanente nato nga puloy-anan. We are just all strangers in this world. Busa unsa may atong langayan, alagad kita sa Ginoo aron nga sure na gyud masiguro ang atong kaluwasan og masiguro kita nga dadon sa langit, sa atong langit nun nga amahan. Usa ka mandato nga makita sa balaang kasulatan sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 ug 20. Atong gisaulog ang tibuok Kristendom, nagasaulog sa Holy Week. Pila lang ka semana, og karon Abril na, sunod bulan Mayo na, sunod June na, tunga-tunga na sa tuig, dali ra gyud kayo ang panahon kung kita busy bitaw mga kapaglaom. Busa sa diha dako kay itag paglaom ngano man Dili lang nga si Kristo namatay. In fact, we are told, and it is recorded in John 3,
verse 16. Unsa may nakasulat diha sa Juan 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life." Na aday kondisyon mga kapaglaom, nga kinsa katong mutuo, may kinabuhi nga walay katapusan. Og sa diha nga nabanhaw si Kristo, wagid kay kung wala siya nabanhaw, wagid gihapon kitay paglaom. Apan kay nabanhaw sa ikatulong adlaw, ug sa wala pa siya mukayab ngadto balik sa iyang amahan sa langit. Mao kani iyang mandato nga nagaingon, "Busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og Espiritu Santo." Og sa bersikulo 20 nagakanayon sa pagpadayon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa panahonan. Nindot kaayo mga pinalangga nga kapaglaom, kung kita musunod ni Kristo ug matag usa kanato, giignan kita panglakaw. Busa karon sa atong series, no, nightly series niining si Manaha, pwede na ta maka-share mga pinalangga nga mga kapaglaom ngadto sa uban, ngadto sa atong kasilinganan, sa atong mga kahigalaan nga naadi ay mga timailahan og patukuranan o naay mga sugo ni Kristo nga atong pagasundon. Unya mamautismo ta aron nga sila sad maandam og makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay matud pa nila ang langit mingaw kung wala si mama, si papa ug mga kabataan dito. Samtang kita nagapangabudlay sa kaluwasan sa uban, hinunua paningkamutan nato nga atong bana, atong asawa o mga kabataan, atong maandam sa pagbalik sa Ginoo aron dadon kita didto sa langit nun nga puloy-anan. So ato nang i-share og mamautismo kita hangtod makabaton aron makabaton kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Yes, baptism is mentioned 80 times, 80 ka panahon diha sa New Testament about baptism. Og dihay usa ka tawo nga Parisiyo nga ginganlan og si Nicodemo nga punuan sa mga Hudiyo. So we are told nga kani respected, highly respected person kay siya baya punuan. Siya pangulo sa mga Hudiyo. Og kining tawhana miadto kang Hesus sa takna sa kagabhion. Og miingon kaniya, "Rabay." Ang pasabot aning rabay, teacher, sa ato pa nagpakita siya og dako nga respeto ni Jesus. "Kami nasayod nga ikaw maoy usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gayoy makahimo niining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kun ang Dios anaa uban kaniya." Busa dakong pagrespeto si Nicodemo nga iyang gi-address si Jesus as rabbi. So nabatikdan niya nga kaning imong gipanghimo nga milagro dili ni mahitabo kung dili ikaw unsa gikan sa Dios. Busa nagkuan siya nangutana didto og gabi ilagi kay ngano basin ang mga hunahuna sa uban nga basin makaingon pangulo niya unsa kay gipangutanan niya about ni Jesus. Ato nakita diri sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto sa 7. Og sa pagbadayon okay, nakita man ni Nicodemo nga kani talagsaon ni. Talagsaon ni gikan si ni sa Dios. Ana ang Dios kaniya uban kaniya. Ngani ang tubag ni Jesus. Nagaingon diya sa Juan 3 kapitulo bersikulo 3, og si Jesus mitubag kaniya. Sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas ko ng tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. So, si Nicodemo, sa unang panahon si Kristo, magahimog yun, magasulti og mga sambingay, mga parabulo. So, mulag nalibog gamay si Nicodemo. Naon sa may ipasabot niya ana nga unless nga igaanak siya. Igaanak siya pag-usab. Dili siya makakita sa gingharian.
huna-huna niya nga ang birth, physical birth, nga igaanak gyud, no? Sumubalik lugar sa taguangkan, ang usa ka tawo nga dako naman siya. Ang pasabot ti ay si Nicodemo nangutana kaniya. Unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya, makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan og maghinulsol? Mauna ang iyang inquiry, further inquiry. Og si Jesus mitubag sa pagkatinuod sa pagkatinuod. Mauna ni ang tubag. Magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak sa tubig og sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. O ni anasad, tubig og espiritu, unsa man ka ni? Tubig og espiritu. Busa kini di ay nagapasabot, usa ka bautismo. Nakabig ang usa ka tawo og magpabautismo. Gusto sa Dios mga pinalangga nga mga kapaglaom, nga ikaw ug ako iyang dadon sa iyang gingharian. Pagkatahom kaayo ni ining kalibutana puno sa kasakit, apan kung magmatinumanon di ay kita og musunod kita kang Kristo, nan sigurado ang gingharian atong maangkon. So gusto ka bang mudayon? O padayon kita, gusto tang mudayon. Usa ka panahon si Juan, John the Baptist. Iyang panahon nagbautismo siya didto sa suba sa Jordan. Ngani, he was the forerunner of Jesus. Siya ang nag-una ni Kristo sa iyang ministeryo. Ni Kristo siya ang nag-una. In the Jordan River, dito niadto si Jesus, giadto niya si Juan. Ano man, ay nagsulti siya. Iyang gipagkikitaan. Actually, kani sila manag-igagaw. O na-record sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 13 o 14, nagaingon, onya si Jesus gikan sa Galilea, niadto gid sa Jordan, aron sa pagpabautismo kang Juan. Sa versikulo 14, nagaingon, apan si Juan, misulay pagbalibad sa isa pa, anang dili pwede. Dili pwede nga ako'y magbautismo nimo. Kung dili pagani, ikaw ang magbautismo kanako. Apan sa ang tubag ni Kristo, himuon lato kini. Aron nga, alang sa Jesus mitubag, pasagdi lang. Karong adlawa, karong panahon na angay nga buhato nato kini. Aron matuman ang tanang pagkamatarong. Unya ni sugot si John. Imagine mga kapaglaom, atong ma-imagine na si Kristo mismo, anak sa Dios, nagpabautismo. Ngano man kay mobalibad unta si Juan, aron matuman ang tanang pagkamatarong. Makaingon ka mga pinalangga nga mga kapaglaom nga si Kristo nagsunod gyud aron nga mamahimo usab siyang magpakita sa pagkamatarong. How much more for us? Busa, ningon, niya si Kristo nagpabautismo. Sa diha nga nabautismohan na si Jesus, mihawas dayon gikan sa tubig, og tan-awa nabukas ang kalangitan sa iyang nakita ang Espiritu sa Dios, og nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikonsad nga ingon og salampati. Dove is represented as the Holy Spirit, representing Holy Spirit. Og mipahiluna diha sa ibabaw sa iyang ulo. So adunay kalipay na bukas ang tambuanan sa langit ug ngani pinaagi sa balaang espiritu. It is a symbol, the salampati is symbol of the Holy Spirit. Og unsa pagayod ang nabatian. Og ania karon sa bersikulo 17, og ania karon usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao nga akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Ang Dios malipay di ay mga pinalangga nga mga kapaglaom. Kung kita magpabautismo sama ni Kristo, imagine nabukas ang kalangitan og di padala ang balang espiritu nga nagrepresent sa dove og nadungog ang tingog, kini mong akong pinalangga nga anak
kaniya may kalipay ako. Malipay yun ang Dios kung kita magpabautismo sa tubig ug espiritu aron kita adunay kaluwasan. Ano'y usab ang sugilanon sa usa ka eunuko? Unsa ang eunuko? It is a treasurer, no? Sa diha nga siya nakakaplag sa mensahe sa kamatuoran og kini na-record sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 36 ngadto sa 38. Ang sugilanon nagkanayon mga pinalangga nga mga kapaglaom. Nasa diha si eunuko, siya ka treasurer, an Ethiopian treasurer. So dakog ranggo kay tresurero god sa usa ka nasod sa Ethiopia. Busa didto siya sa karwahe. Kung una to kalesa ba kay mo may atong na familiar diri sa atong lugar kalesa unya pag-abot niya didto sa lingkuranan nakakita siya og usa ka balasahon. So nagbasa siya. Kanipud si Felipe, mao na nga gaingon nga ang Ginoo mo direkta gyud, muhatag gyud og giya sa iyang mga katawhan. Ngano man nga si Felipe wa man gyud ni sakay sa lahi nga karwahe, nga unta na may daghang karwahe nga walay pasahero, didto unta siya pero ang Ginoo nagdirect, naggiya sa huna-huna ni Felipe. Didto siya nilingkod tupad niini nga Ethiopian treasurer, eunuko. So, ingon siya nga, wala unsa nang imong gibasa. Siya lagi mulag na ako'y kalibog niini. Kining tresurero sa Ethiopia, nahibulong siya sa dihang nagbasa siya, kaya ding nabasahan ang prophecy, ang tagna sa umalabot, nga nakita niya sa Isaiah 53. So, kini si Felipe, nagtudlo kaniya kung unsay ipasabot niini. So, ang Isaiah 53, naglangkob og panagna sa pag-ula ni Hesukristo. Sa iyang pagpakamatay, si Isaias mitudlo nga ang manluluwas, pagatamayon og isalikway, hampakon og pagsakiton, nga iyang dadon ang atong mga kasalanan og kasakitan, og nga siya samaran tungod sa atong mga kalapasan. Busa daw ni bati ang eunuko sa kaluoy nga, maudi ay ni si Kristo nga gipasipadan unya wala siya tuhui, wala siya gisundan, wala siya gisunod o gisalikway siya, gitamay siya, gihampak pa o gisakit. Busa nag-ingon siya nga, mutuok ako o musunod ako ni Kristo. Busa anaaman lagi nga ang mutuo o magpabautismo maoy maluwas. So sa diha, to make the long story shorter, sa Buhat kapitulo 8 36 ngadto 37 ug sa nagpadayon sila sa pagpanaw, nahiabot sila sa tubig. Naay tubig ug ang eunuko ni ingon ni Felipe tan-awa, naay tubig. Unsa pa may atong gihulat? Sige na, bautismuhin na ako. Busa si eunuko og si Felipe, ingon siya, kung ikaw nagatuo uban sa tibuok nimong kasing-kasing, mahimo og siya mitubag ako nagatuo nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios. Imagine, nagtuo si eunuko sa iya lang nabasa. And I hope mga kapaglaom na sa tibuok natong simana nagatuo gid ta sa tanan nga mga gibatbat sa ato nga mga speaker. Pinasikad gikan diha sa balaang kasulatan ang pulong sa Ginoo. Og misugo sa bersikulo 38, og misugo siya sa pagpahunong sa kalesa, og silang duha, si Felipe og ang eunuko na naog ngadto sa tubig, og si Felipe nagbautismo ni eunuko. So nahimong nabautismuhan tungod kay nituo man siya sa kasulatan. Mao na mga kapaglaom, kung mutuo di ay ta sa pulong sa Ginoo, gikinahanglan magpabautismo. Kay hatagan tiyan niya og kinabuhi nga walay katapusan og kaluwasan. Ngani sa pagpadayon, nagaingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 3 ug 4,
wala ba kamo mahibalo? Nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo Jesus, gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? Si Kristo namatay aron sa pagluwas kanato. Og nga kining pagpabautismo di ay kita gibautismuhan ngadto uban sa kamatayon ni Kristo. Busa pinaagi sa bautismo, gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya sa amahan, kita usab managgawi sa ato pa ang atong binuhatan. Masubay na gyud ni Kristo diha sa kabag-o sa kinabuhi. Mahimo kitang bag-o nga linalang tungod kay nisulod kita ni Kristo. Ang kahulugan di ay mga kapaglaom o simbolo ni ining baptism. No? Kay mo man na, adto malagi ka sa tubig, adunay pagkamatay. Dili pisikal o literal nga pagkamatay nga patyon ni mong kaugalingon. Sa ato pa, patyon ang kaugalingon sa mga sala. Dili na ka. Imo na tong papason, imo nang hinulsulan. Patyon ning kaugalingon sa pagpakasala. Dayon ilubong kining mga sala sa tubigon nga lubnganan ug sa paghawas na niyani sama sa pagkabanhaw ni Kristo. Mabanhaw na kita. Ingon nga bag-ong creature. New life in Christ. Busa, ang bautismo nagsimbolo sa pagkamatay, paglubong, pagkabanhaw ni Kristo. Roma, Kapitulo 6, versikulo 3 ug 4. Ngani sa karaan nga mga iglesia, nga mga simbahan, nagapadayag nga ilang metodo sa bautismo, mao kini ang pagtuslob, immersion. Sa first century dito sa iglesia sa Pilipos, sa Philippi, maupod ni na sila'y baptistry. Unya usab baptistry in Rome. Dito di ay sa Roma, aduna po di ay baptistry. O sa Cappadocia, Turkey, Middle Ages, no? During the Middle Ages, Christian city of refuge, niya sila niini, no? Naa sila baptistry didto sa dakong bato, didto nila gibutang ilang baptistry, diin bautismuhanan. Ni adire, no? Dunay mga tourists nga nag-adto didto og nagpa-picture sila nga daw sama nga gibautismuhan sila didto kay tiya mo tan-awa karaan na kaayo kay sa ancient sa karaan nga panahon bautismuhan gyud diha sa tubig sama ni Kristo. Si Kristo gibautismuhan diha sa tubigon nga pamaagi. Giignan kita baptism of Russian King Vladimir the Great. Diha gihapon sa baptistry. Gitawag ng baptistry kanang bautismuhanan nga naay mga tubig. Ngani sa pagpadayon giignan ta hangtod sa konseho sa Ravenna sa 1311 AD, mao pa ni ang pagwisik-wisik og pagbubo nga gidawat nga pareha sa pagsunod sa seremonya sa bunyag. Mao pa ni, no? Pero originally, dili di ay na mo na si Kristo, iya yung gipakita mga kapaglaom unsaon pagpabautismo didto gid sa tubigon nga baptistry. Ang uban kung walay baptistry didto sa dagat, didto suba, basta na ay daghan nga tubig. Kay tungod lagi katong tulo ka mga simbolo, no, na ay paghinulsol sa imong kaugalingon. Pag hinulsol niya na, imo ikwandain ka, tusnob sa tubig. Sa ato pa, nagpasabot nga ilubong tong imong mga karaan nga mga binuhatan nga dili maayo. Ilubong sa tubigon nga lubnganan. O paghawas nimo, bag-o na ikaw. Nga pagkatao, uban ni Kristo. So, ni ay mga pamaagi, na steps ang sa baptism. Unsa may requirements? Una, atong dawaton si Jesucristo, ingon nga, manluluwas og atong Ginoo. Ikaduha, atong kinahanglan masabta nato ang pagtudlo ni Jesus ug andam sa pagsunod kaniya. Dili lang diay nga ingon baptismuhan ka. Dili mo nang gikan sa Domingo hangtod karon nga Sabado,
atong gitun-an unsay mga pamaagi. Gitun-an nato ang latid sa balaang kasulatan, unsay mga pamaagi, unsay sundo nato. Na-mention na ilhanan sa pagbalik sa Ginoo. O niya kining ang balaod sa Dios. Then adlong igpapahulay ang so na kini nga mga butanga pamaagi kini diin masabta nato ang mga pagtulunan ni Hesukristo og ngani ato ikumpisal atong hinulsulan ang atong mga kasalanan. Busa ang baptism nagapasabot diini what does it means, no? Unsa may kahulugan sa baptism sa Griego nga pinulungan. Ang baptism means baptizo, means to dip. Naagi tubig kay idip man, ituslog man, or to immerse, no? Or to plunge under water. So daghan gyud dili lang kay kung maingon ta nga pisik-pisik or sprinkling or pouring, dili nimo qualify ni ining bautismo. So mao na nga kining baptism, meaning in Greek word is baptizo, means mao gid na nga ituslob gid sa tubig. Busa sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 37 ug 38 nagaingon ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing. Og kang Pedro sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nag-ingon, mga igsuon, unsa may atong pagabuhaton? Unsa may atong pagbuhaton ni aron mamatarong kita. Og si Pedro mitubag kanila, paghinulsol kamo og pabautismo. Kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Mao kini nga mao na giingon ni Kristo nga aron makakita ka sa nging harian sa langit pinaagi magpabautismo ikaw, pinaagi sa tubig og Espiritu. Busa nagpasabot ba nga sa diha nga ako mabautismuhan, kabahin na ako sa iglesia ni Ginoong Hesukristo. Atong tan-awon sa Buhat kapitulo 2:47, og sa matag adlaw gidugang kanila sa Ginoo ang mga ginaluwas. Kay niining panahona sa dihang magpabautismo kita, ang atong mga ngalan masulat didto sa libro sa kinabuhi. This is the time that our names will be written in the book of life sa sa panahon sa atong pagbautismo. 1 Corinto 12, versikulo 13, kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan na bautismo ngadto sa usa ka lawas. Og sa Hebrehanon kapitulo 3, 7 ug 8, busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, karong adlawa inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila batok kanako. Musa nga sa diha nga madungga nato ang maayong kamatuoran, the good news of salvation, mo desider dayon kita sa pagsunod ni Kristo, magpabautismo aron nga kita adunay kaluwasan. Ayaw pagahia ang inyong mga kasing-kasing og masupil, dili ta magmasupil, magbatok ng Kristo apan musunod kita. Sa Buhat kapitulo 22 bersikulo 6 nagaingon dinhi, og karon unsa pa may imong gipaabot, tumindog ka og magpabautismo og hugasan imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Busa mga kapaglaom, kung nasabta nato ang mga pulong sa Ginoo sa tibuok nga simana sa atong nightly series, ngano man magdumili pa kita. Matod pa sa Buhat kapitulo 5 bersikulo 29 nagkanayon, akong sundon si Kristo, inay ang tao. Mao na nga, I better obey God than man. Di na to ikaulo si Ginoong Hesukristo. Kung nakadesider na kita nga atong dawaton siya, si Hesukristo ingon nga personal manluluwas pinaagi sa bautismo, then andam
ang matdag usa, andam ang iglesia sa pagdawat kaninyo, o labaw sa tanan, andam ang Dios sa pagdawat kanimo. Adunay kalipay ang langit sa usa ka tawo nga nagahinulsol og nagadawat kaniya ingon personal nga manluluwas pinaagi sa bautismo. Kay sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 16, nagasulti, og nagakaya na yon ang mutuo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo, pagahukman sa silot. Pastilan mga pinalangga nga makapaglaom. Usahay, inhi, daghan pa kaitag problema ning kalibutana. Nya paghuman, silutan pa ta sa Ginoo. Kay wala ta nagsunod sa iya mga kabalauran. Asa may atong pilion. I'd rather obey God than man. Unsang duha ka butang? Kinahanglanon kayo alang sa kaluwasan? Mao kini ang pagtuo, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo, pagahukman sa silot. Marcos Kapitulo 16, versikulo 16. Klaro kayo mga kapaglaom. Ang mutuo og magpabautismo, ay, tagaan og ganti, kinabuhi nga walay katapusan. Apan ang dili, mutuo og dili magpabautismo, silutan sa kalayo. Og sa Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 20, tanawa, nagatindog ako sa pultahan og nagatuktok. Kung may magpatalinghog sa akong tingog, og muabli sa pultahan, kaniya musulod ako, og makigsalo ako sa pagkaon, uban kaniya, og siya, uban kanako. Tahom kayo mga kapaglaom, diha, kung musunod kita ni Kristo, aduna gyud tay kasiguruhan nga si Kristo makig-uban usab kanato. Ang Dios nagaawhag kanimo karon sa pagsunod ni Kristo. Gusto ka bang mudayon? Akong gipanghinaot mga pinalangga nga mga kapaglaom, kapamilya o kapuso, nga kita mudayon gayod, musunod gyud kita ni Kristo, aron nga aduna kitay kaluwasan nga atong makangkon. Adinay alawiton nga nagasulti. Nga kanayon, mosunod ako kanimo, ang dugo giula mo, kung tanan mo talikod na, mosunod gayud ako, mosunod ako kaniya mo, wasan asa dadun mo, hangod kay ikamang nimo, manlolowas kong Kristo. Musunod ba ikaw, higala? Mga kapaglaom, musunod kita kang Kristo tungod kay ang ilhanan nga tuman na gubat, gira, o kamatay, si COVID, sa ibes COVID, balik-balik sad. O niya, aduna na usay mga balatian. O, aduna say kagubot. So, walay peace, walay kalinaw din hiniing kalibutana. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Nasay alawito na gayon karon ang adlaw sa kaluwasan kay ugma, wala, maoy kapakyasan. So, adunay adlaw sa paghukom. Muna nga, pobre-pobre pa taning kalibutana. Nya pag-abot, di pagid ta madalas langit, pastilan, mahukman pagita sa silot. Og ang napulo kasugo atong sundon. Kay mao kini ang napulo kasugo nga gisulat gyud sa tudlo ni Hesukristo. Ato gid sundon. Den ang adlawng igpapahulay tataw gyud mga pinalangga nga adlawng Sabado. Ang pagkaon pinili. Kay pinili man kita ni Kristo. Ang iyang katawhan pinili. Ang katong pasudlon sa langit, pinili ang ato mga pagkaon. And of course, sa katapusan, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Ang Diyos magapadalangin kanato. Akong gilantaw, mga hinigugma, unya, kung makalatas na kita niining kinabuhia, og magmusunod kita ni Kristo, makiguban kita kaniya, diha sa langit nun nga puloy-anan bulawan, nga iyang andam alang kanimo og alang kanako. Ato iduko ang ato mga ulo sa pagampo.
Amahan namo nga na ikaw sa trono sa kalangitan, pagkatahom Ginoo sa imong mga pulong, hinaot nga katong mga pulong nga amo nga napatalinghugan, makakaplag og luna sa among kasing-kasing ug among huna-huna. Aron Ginoo mao ay among gabayan sa pag-alagad nga matinumanon, magkainaunsa kining kinabuhi Ginoo as long nga kami naa sa imong sabakan. Kami Ginoo may kasiguruhan sa pag-anhin nimo sa ikaduha. Kami imong dad-on diha sa langit nun nga puloy-anan diin wala nay kasakitan uban kanimo sa eternidad. Busa Ginoo tabangi kami. Nining panahona nagakangilad ang among gipuy-an niining kalibutana. Wala na mi kaadtuan Ginoo, daghang mga kasakitan, mga balatian, mga kasamok apan diha kanimo Ginoo, mabatna namo ang kalinaw o labaw sa tanan ang kinabuhi nga walay katapusan. Salamat o Dios nga ikaw magapanalangin sa among mga viewers nga nagasubaybay nining nightly series nga among nahuman nining adlaw igpapahulay. Og salamat sa imong pagtubag kay kining tanan among gisalig pinaagi lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.